Hello guys, dako kayong baha sa Panangatan guys oh. Di pa man dugay nga ni kuan guys oh, ni baha. Pero kusog na kayong baha guys. Dagko kayong troso ang nangaanod tungod sa baha. Ha? Oh, dakong kahoy yan. Ato na. Musangad na itong bonbon ta. Gabsunon or gituyo nagpaanod. Imo pa tong gibitik Bert ato tong gabson. Ano mangilat ko sa baw ang kabaw? Ha? Ano ang kabaw kita? Kusog kayang kuan oh, ibo sa bunbun oh. Iya pa manang. Na, sus mangi. Murag makan oh. Ay dunga-dunga na tong. Mahug ka na delere. Oh, ganang gibitad si Iko kay diwa ko siya kadungog na ibaha. Ha? Ano sa bakeron? Sugas ko ano. Uy, ginuo ko. Uy. Lalo ka mo yung mga laka na. Lahadlo ka na eh. Kuyawan yung bunbun. Ako pong gilantaw-lantaw guys, ang amo ang sakayan basin o iabot ni baha. Pero matod pa ni Mr. layo ra kuno kaadyo. Unsa man ang silahi, Bert? Unsa man ang silahi? Kana dag-uma ba unsa may meaning ana? Habagat o amihan? Unsa may porma ana? Tarong oy. Tanaw nang silahi unsay dagoy oy. Ginuo ko.
Ani uli na ko guys, gikan sa nanay isang in. Yuli ko sa mua guys, kay ako ang fertilizeran ang ko ang mga tanom. Luoy po kayo guys, ug di na to siya pakanon. Kay ang pagpananom sama man kuno sa tao nga mo magkinahanglan pug mga pagkaon. Nalingon betul ada bunga mo. Ngayon eh. Sabi na. Bisa, pikas. Jadi pikas. Wih. Oh, sama. Balik ni pun. Jangan lagi ni mah. Nampak dulu. Ini mas, sama nih mas. Ano nih? Ini udah nih, minum. Sige na kaadyo. Mana ni ko, Jod? Penakut ako ni kan. Penakut apa? Ano una, nanasin. Sino na? Bago pa mo na yung mukhang luto. Luto na. Penakut. Isa ko na. Oh, sorry po. Ato na naman. Kaha.
Sini po, kape. Yan. Apa yang nabili? Ano na? Ikaw? Patiri na ko na. Hindi ko sudah tong. Why? Nagiwag ni... Nakay project ani. Bert, nakay project ka dre. Dre. Nakay Simong yun na mahurot mo na to na. nakay picture lagi Ano dre. rin mo? Kudu ay apit. Ha? Pero Ano hindi ni sukat mo na ni. Lugit. Wala ni mga tama. Pamuna. Tanaw na mo. I-off ng papi. Ya Allah. Oke. Kita depan ya. Unsa may subag ani? Kaya gusto mag-ikaw, boy. Ano yun? Apil rin dayon, apil kay gahit eh. Ano mga gahit eh? Cuman ikaw lagi geluto. Hindi sila. Ah! Ya kung sa maingan nang lutuan. Ako na minang ang ngan anang nilutuan na sinampa. Sinampang ko eh. Sinampa Ang luwag mo. Ako na pinunod pa. Karong to. Jamu karne itago na. Amag bulinaw. Puasa le. Agoy. Kuha ako ikaw. Di Isa man mo to na. Na, may trabaho ka na. Di man ko napasay ko lang sa dila man. Adyo na kay parat ko to. Nasin ko na ko ito. Ikaw ay banbit. Pasa mo bawa. Ako isuga na. Na bitaw ma. Makan na. Oh, bitaw na isuga na. Playwood. Naon sa Bert? Doon sa kagisag. Nasa tayong gigisa? Nagisa ko kamunggay ba sa una gisugo ko ni nanay. Oo. Alam nito pag kono to kamunggay. Oo. Hindi. Dati init to ka bugbog mantika. Pagka kuan butangag ahos Oo. bo dito kamunggay daman basa. Oo. Basta pag buo no kay kusog man sa bukado lagi. Oo. Lisiga bitaw na hasta ring so jaka. Basta pagkapaw sa kado. Lupad. Pagtanaw na jamay kamunggay bisa sa buok na bilit. Kay? Paghangad po na dito sa atong tanan na milit. Agay. Sialan di ay. Mo na imong kuan day na hinumduman. Diha ko. Nga. Diha to ko nagkamao ng luto ana nga ang kamunggay na giluto dito sa atong tanan na milit. Mm. Tingnan ni. Ungango mo na. Ya pero. Ayo sa lip deluxe nang kuan lex. Ya Daghana nang giluto anang lauoy ra man ta na. Sinaina isabo na makuna ni kumakaon kay. Papagmas na ba? Dagan ka ko yung ilaw. Ano plywood na kisi-kisi na. Ha? Ha? Eh, maniha ko sa ulo. Ako. Nyapo mo. Nyapo na na. Aja na asin niya kaya ano na tong gilundag asin. Yung kaso naman ito. Nay plywood dan. Long. Plywood long. Sabi na din ang plywood boy. Isa. Lagi sama. Ipa-distance.
si kabukab lagi di na motor mo. Ini. Semula di sana. Eh? Semula di sana. Sino magdag supply na unday. Ano? Binigay. Para sa day? Gapuela. Mo ba dagi halin ni mama? Para Gapu. Drapo? Dahil ko na ni mama. Kabuo na yung sure. Ayun sa pala ito. Bisa may dibuka guys, may video. Kaya ako yung musik yung sabaw, di niya ako naman. Ako na boy. Lakan ko na. Para silupin, lago yapin. Tugas yung lamisa. Asa. Up. Asa ka nakita lamisan na dili plastic pero puti. Ako yung gabras, anak. Siya. Matrasan ko di oh, matrasan. Sige na siya. Ang ni pabugan ng ara dapit ah. Ay, yung sama. Ito ha. Sige na ay. Andali na ba? Kari ang butang iluto. Hindi, lagi ko. Dahil Di ba ako tutulungan? Basta ako ikuntasan. Di na ako makuha. Ito ginsap tayo magkawag. Magkuha na ka ng sina na ng sarsawan. Dado mo na kutsilyo ha. Kaya mo kutsilyo, right? Oh, laga. Sa likod, Dre, sa likod din na. Hindi, nagpupunta yung... Hindi, nagpupunta yung buwan. Ano lagi ka? Ari ko eh. Kaya makita ka sa video mo. Ay, kanan, buka. Sama ko. Sampol. Pero baby. Ito. Tuon dito ko. Wow, lamian. Ah, sa gawa ba? Lamian mo di. Hindi ko pawawan mo Bukan di si Alex, bay. Ha? Sige, sige. Kapin na naman ko. Kaya ko. Wala na yung kawa. Kaya naman ako pare. Pagkaon po. Pagkasting ba? Apa? Aruan. Agak musik pun. Hey, ito ay. Suka mo ko. Asaman. Udah pito kayo Apa mukha. cooking, Mak? Mana itu kan resort? Ay, pagbabawi Ah. ka na. Mana? Mak, itu kan resort, Mak. Pabuya ka ba? Ilaw, mangguta. Wanggul.